Sa ngalan sa Amahan ug sa Anak ug sa Espiritu Santo, Amen. ang Ginoo manaa kaninyo. Manausap kaninyo. Maigsuon uban ni Santos nga misa, gihalad nato ang tanan natong pahanungdan. Aron mahimo kitang takos sa paghalad ato karon hinulsulan ang atong sala. Isugid ko ang akong kasalanan, saway paglimot, isugilon ko. Sayod ka man, kining alaot, nisalig lamang sa kaayo mo. Wag tanganan ang akong kasalanan ug ang kaluwasan nga kung ipaabot ipakanaog mo. Kaluyan unda kita sa Dios nga makagagahom sa tanan ug pasayloon sa atong sala. Dadunda kita niya ngadto sa kinabuhing dayon. Amen. Amen. Magampo kita. O Dios nga makagagahom, among kalauman o kusog, kung wala ikaw, wala kami mahimo. Tabangi kami sa pagtuman sa masugo o pagpahimuot kanimo sa among buhat o tinguha. Kini among gipangayo, pinaagi sa among Ginoo Jesu-Kristo, imong anak, nga buhi ug hari, uban kanimo ug sa Espiritu Santo, Dios, hangtod sa ganturan. Amen. Kinutlog gikan sa ikaduhang sulat ni San Pablo ngadto sa taga Corinto. Busa, ingon nga mga katabang sa Dios. Naghangyo kami kaninyo nga dili ninyo usikan ang grasya sa Dios nga inyong nadawat. Kay nag-ingon ang Dios. Gidungog ko kamo sa takna nga akong gikahimutan. Gitabangan ko kamo sa adlaw sa kaluwasan. Mao kini ang takna sa pagdawat sa kaluoy sa Dios. Karon mao ang adlaw sa kaluwasan. Gilikayan namo ang paghimog kapangdulan aron walay makasaway sa among buhat. Hinunoa sa tanang gibuhat namo among gipakita nga mga sulugoon kami sa Dios. Pinaagi sa mapailubong pag-antos sa mga kasamok, sa mga kakulian, o sa mga kalisdanan. Gipamunalan kami, gipriso, o gisamok sa mga tao. Naghago kami pag-ayo o kanunay nga walay tulog o kaon. Gipakita namo nga kami mga sulugoon sa Dios, pinaagi sa among kaputli, kaalam, pailog, kaluoy o pinaagi sa Espiritu Santo o sa among matuod nga gugma, ingon man sa among pagsangyaw sa kamatuoran o sa gahom sa Dios. Ania kanamo ang pagkamatarong, ingon nga among hinagiban sa pag-asdang o pagpanalipod sa among kaugalingon. Gipasidunggan o gipakaulawan kami. Gitamay o giday kami. Giisip kami nga mga bakakon. Bisag nagsulti kami sa matuod. Bisan dili inila, na ila kami pag-ayo. Bisan daw mga patay kami, apan buhi di ay sumala sa inyong nakita. Bisag gikastigo, wala kami mamatay.
Bisan may kaguol, malipayon gihapon kami. Mga kabos kami, apan daghang nga dato tungod kanamo. Daw walay nahot kami, apan tag-iya di ay sa tanang butang. Ang pulong sa Ginoo. Salamat sa Diyos. Ang Ginoong nagpahibalo, sayang kaluwasan. Ang Ginoong nagpahibalo sa iyang kaluwasan. Awiti ang Ginoo bagong awit, kay naghimo siya og katingalahang mga buhay. Ang iyang tungkamod nagadangat ug kadaugan alang kaniya. Ang iyang balang buktong, Ang Ginoong nagpahibalo sa iyang kaluwasan. ang Ginoo nagpahibalo sa iyang kaluwasan. Sa tubangan sa kanasuran, iyang gipahayag ang iyang katarong. Nainumdum siya sa iyang kaluy ug sa iyang kamatinud-anon. Alang sa balay ni Israel, Ang Ginoong nagpahibalo sa iyang kaluwasan. ang tanang katlanan sa yuta nakakita. Sa kaluwasan nga gihimo sa atong Diyos, awiti nga malipayon ang Ginoo kamong tanang kayutaan. Dinggit kamo sa pag-awit, awita ang pagdayon. Ang Ginoong nagpahibalo sa iyang kaluwasan. Malindog palihog. Dahigon ang Diyos sa kahitasan, naigon siya sa hangtod. Alleluia, Alleluia, Alleluia. Ang Ginoo manaa kaninyo. Manausap kanimo. Pagbasa gikan sa Santos nga Ebanghelyo sumala ni Mateo. Himayaon Mayaon ikaw, ikaw, O o Ginoo. Ginoo. Sa Jesus maingon sa matinunan, nakadungog kamo sa giingon kaniadto, mata bayrag mata ug ngipon bayrag ngipon. Apan karon sultihan ko kamo, ayaw panimalos sa nagbuhat kanyog dautan. Kung sagpaon ang tuo mong aping, ipasagpa usab ang wala. Kung may mukiha kanimo aron mailog niya ang imong kamisen, ihatag usab kaniya ang imong kamisa dentro. Kung pugson ka sa usa ka sundalo, pagdala sa iyang kasangkapan sa gilayon nga usa ka kilometro,
pasana kini og 2 ka kilometro. Kung may mohangyo kanimo og usa ka butang, ihatag kini kaniya ug ayaw balibari ang buot muhulam kanimo. Ang Ebanghelyo sa Ginoo. Daigon Daigon ikaw, o Kristo. May gabi na tong tanan. Ang atong Ginoong Hesus human sa bunyagi dito sa Jordan, bisugod siya sa gitawag og public ministry. Nga siya nagyud no kay nahibaw siya nga dili na magdugay si San Juan nga iyang igagaw, San Juan Bautista. Og siya ni nagsugod sa siyang pagsuroy, pagpanudlo sa pagpangayo ug uban pa no. Ug mausa sa iyang mga pagtulunan maigsuon mao kini ang pagpasaylo. Ayaw pagpanimalos. Karon mao ni ang karon kita ta sa atong sa international news nga nagkagubat ang Israel o ang Iran na ay nibaw sila. Ya kining 2 ka pundok ang Hudiyo ug ang ang Iran, mga Muslim, pareha ni sila og balaod na an eye for an eye, a tooth for a tooth. So karon na kining balaura kung arita sa mga Hudiyo, gikan pa na sa panahon ni Moses, dili na balaod gikan sa Dios. Ug karon ni ang atong Ginoong Hesus, siya nag-ingon, ayaw panimalos. So, sa iyang pagsulti ni ini, iya nang wala na'y kadto, no? Na ilisa na ang karaang sugo. Bag-o na ang sugo. Ang sugo nga dili na kita manimalos. O nga, kay ang bunga sa pagpanimalos kagubot, kanunay ang tao magpasan o kasuko kalagot. Apan ko na ang tao makapasaylo, mahimo mugaan na iyang iyahang pamati sa kinabuhi. No? Dili sa dali nga masuko. Mga migsoon, diha sa tag sa kabanay, magsugod sa pamilya, i-practice, itudlo, kining pagpasaylo. So ginikanan, labi nagpipila yung anak, 4, 5, 6, paningkamuti nga kung mag-away-away, dili gyud labanan dayon ang usa nga pinangga. Kaya naraway uban ay tendency na at nailhan nga ang kinamanghuran kana may pagkamaldita. Nya iyang mga maguwang, nya pinangga kay siya sa iyang mama o papa. Mga usay pasangin lang niya ang mga maguwang, nya kasukan. Kung siya makasa, dili gyud mo katawar ang ginikanan. So dili kini sa mao. Nya ginikanan ay sa palabi o kastigo ay mo anak kumasayop kay kumaana na ni kanunay lang marag bunalan, no? Hapakun, balikason sa ginikanan diya sa pamilya. Unya may suon magbulihay, no? Maghinampakay, magsinukmagay. Chances are, inig-ari sa gawas, mausa na, no? Maisog, mamaldito, dili ka pasaylo. Mao nga, ang unang eskwelahan sa maayong pamatasan, sa pagka mapasayloon, sa pagka may gugmaon sa isikataw, ug ang pagkamadlukon diha sa Dios, magsugod yun sa tagsa-tagsa kapamilya. No, ang unang eskwelahan nato, mao gyud ang atong pamilya. Ug ang atong magtutudlo, mao gyud ang atong ginikanan. Pagtudlo kanato ug among pagtulunan nagasukad gayud sa pagtulunan sa atong Ginoong Hesus. Duna pa ba'y mulabaw sa Dios nung magtutudlo nga mao sa Hesus? Wala na. Kaya ang iyang pagtulunan makahatag og kinabuhi nato may suon. Mahimo nga mupasaylo ta ang atong kaaway di ka pasaylo sama sa mga martir. Wa gani sala gipasangin lang gipatay, pero atubangan sa Dios sila mga balaan. Nagtuman sila sa sugo sa Ginoo. Kay ang tanang maldito o tanang buutan, humaning kalibutan ng kinabuhi, paduong mantas menteryo, ug matubang atong kalag sa Ginoo. Ug didto
ang Dios atubangan sa Ginoo, kita powerless ta. Ang atong gahom nga mada atubangan sa Ginoo kung kita hukman maura ngayon. Ang atong pagtuman, ang atong pagbuhat sa iya masugo nga makasantos. Pagpasaylo, paghigugma, paghuyhoy. Dili ni sayon pero mahimo gayod. Mahimo kay ang grasya sa Dios nag-awas alang kanato. Amen. Ang atong mahigugmaong amahan, maayo kaayo kanato. Magampo kita ngayang manggiluyong gugma, magtimaan sa tong kinaiya, ngadto sa tanan, magampo kita. Amahan, hingpita kami sa imong gugma. Amahan, hingpita kami sa imong sa imong gugma. Nga isip katawhan sa Dios, mapuy-an unta nato ang kang Kristong balaod sa gugma. Magampo kita. Amahan, hingpita kami sa imong gugma. Nga pasayloon nato ang atong mga kaaway ug sila nga nagpasakit ug nakasala kanato sa bisan unsang paagi. Magampo kita. Amahan, hingpita kami sa imong gugma. Nga wagtangon nato ang pagkabahin-bahin ug ang pagkahakog ug buntugo nato ang dautan pinaagi sa kaayo. Magampo kita. Amahan, hingpita kami sa imong gugma. Nga sila nga nagmatiga diha sa pagpakasala, tandugon sa Espiritu sa Ginoo, sa paghinulsol o sa pagbag-o sa ilang pagkinabuhi. Magampo kita. Amahan, hingpita kami sa imong gugma. Nga imo untang isipon, nga takos ug mapuslanon alang kanamo, nga halangdong Teofilo kamumon, mabayaw na ngadto sa altar sa mga santos. Magampo kita. Amahan, hingpita kami sa imong gugma. Nga ang atong mga minahal sa kinabuhi nga namatay na. Luwas nga makadangat ngadto sa puloy-anan uban kang Kristo. Magampo kita. Amahan, hingpita kami sa imong gugma. Ginoo sa tanang katawhan, sa among pag-ampo alang ining amo makatuyuan, tabangi nga dungan kaming motubo o nga mabuntog namo ang pagdumot o ang panagbangi. Kinaamong gipangayo, pinaagi ni Kristo among Ginoo. Amen. Ihalag ko karon, Ginoo, ug naglaom ako, kini makapahimo kanimo. Diutay lang kini, ihalat ko karon, apan kinasingka, asing damatap. Ako ihalad imo, mga bunga abot sa'yo kang di mo ikakita. Diutay lang kini, ihalad ko karon, apan kinasing kasing. Diutay lang kini, ihalat ko karon, apan kinasing kasing. Maigsuon pagampo kamo aron ang inyo og akong sakripisyo, dawaton ta sa Dios nga amahan makagagam sa tanan. Dawaton unta sa Ginoong sakripisyo gikan sa imong mga kamot, alang sa pagdayeg sa imaya sa ngalan, alang usab sa kapuslanan sa tibuok niya nga santos nga simbahan. O Ginoong Dios, niningpan og bino, gihatagan mo kami og kalanon alang sa kalag og lawas.
Ang santos nga misa magbago unta sa among kusog ug maghatag kanamo og kaayo sa kalag ug lawas. Kinaong gipangayo pinaagi ni Kristo among Ginoo. Amen. Ang Ginoo manaa kaninyo. Malausap kanimo. Ibayaw inyo makasing-kasing. Amo nang gibayaw ngadto sa Ginoo. Magpasalamat kita sa Ginoo nga atong Dios. Angay ug mataro. Santos nga amahan, Dios nga tunhay ug makagagawom sa tanan, angay ug matarong gayud nga magpasalamat kami kanimo kanunay ug sa tanang dapit pinaagi ni Jesucristo among Ginoo. Gihandom namo ang iyang kamatayon diha sa gugma. Gisangyaw namo ang iyang pagabanhaw uban sa buhing pagtuo. Gipaabot niya ang pagbalik niya sa maya uban sa malig-on nga paglaom. Ug busa uban sa mga anghel mas santo sa langit, nagasangyaw kami sa himaya duyog sa ilang way hunong nga pag-ingon. Santo, Santo, Santos nga Ginoo. Diyos sa kagahuman, puno Ang langit lupa sa imong himaya. Hosana, Hosana sa kahitaasan. Bagong ang nagaanhi sa ngalan sa Ginoo. Hosana, Hosana sa kahitaasan. Santos gadikaw o Ginoo, ang tuburan sa tanang kasantos, ipadala ima Espiritu ang pagsantos nga gasa, aron mahimo kini alang kanamo nga lawas ug dugo na Jesucristo among Ginoo. Sa pagpasakit sa iyang kaugalingon, mikuha siya og pan, mipasalamat kanimo, mipikas, ug mihatag nini ngadto sa iya matinun-an ug miingon. Dawata kini ninyo nga tanan ug kana kay kini mao ang ako lawas nga itugyan alang kaninyo. Sa samang baagi, tapos ang panihapon, mikuha sa sakalis. Mipasalamat kanimo pausab, mihatag ini ngadto sa iya matinun-an ug miingon. Dawata kini og panginom ka mga tanan gikan ni ini. Kay kini mao ang kalis sa akong dugo sa bag-o tunhay nga kasabutan. Ang dugo nga iula alang kaninyo ug alang sa tanang mga tao, aron naman sala mapasaylo, buhata kini abahandom kanako. Kini ang misteryo sa pagtuo. Si Kristo nabatay, si Kristo nabanhaw, si Kristo mabalik nganhi. Aron paghandom sa kamatayon o pagabanhaw na sa Kristo, nagahalad kami kanimamahan, ninimpan sa kinabuhi o kalis sa kaluwasan. Nagapasalamat kami kanimo, kung kayo mo kami giisip nga angayan, nga moatubang ug malagad kanimo. Himuang nga kami nga malawat sa lawas ug dugo ni Kristo magkahiusa diha sa Espiritu Santo. Hinumdumi Ginoo ang imong simbahan sa tibuok kalibutan, himuang nga mahingpit kami diha sa gugma uban ni Leo among Papa, ni Jose among Obispo ug sa tanang mga pari. Hinumdumi sabang maigsuon nga nangamatay, malaumon nga mabanhaw sila o ang tanang nangamatay diya sa mong kaluoy.
Dada silang tanan sa pagsudong sa kahayag sa imong naong. Kaluy kaming tanan, himuwa kami ang ayan nga makaambit sa kinabuhing tunhay, uban ni Maria ang inahan nga ulay sa Dios, uban ni San Jose iyang bana, uban sa mga apostolas, o sa tanang mga santos nga nagatuman sa imong kabubuton latas sa katuigan, ilabi na si San Vitalis nga among patron. Uban kanila amo ikaw nga daygon ug amo kahimayaon, pinaagi ni Hesus Kristo imong anak. Pinaagi kaniya, uban kaniya, ug diha kaniya, gihatag nganha kanimo makagagahom nga amahan diha sa kayusa sa Espiritu Santo, ang tanang dungog ug himaya hangtod sa kahanturan. Amen. Amen. Gitudluan kita pagsampit kanunay sa atong langitong amahan ug busa magiusa kita ginamit ang mapulong nga gitudlo kanato sa atong manunubos. Mangayo kami kanimo Ginoo, ngaymo kaming luwason sa tanang daotan. Hatagi kami sa kalinaw nining panahona aron tinabangan sa imong kaluoy, mahalikay kami kanunay sa sala ug malayo sa tanang kasamok. Samtang nagpaabot kami nga malaumon sa pagbalik na Hesus Kristo among manunubos. Kay imo man ang gingarian ang gahom ug ang himaya hangtod sa kahangturan. Ginoong Hesus Kristo, nag-ingon ka sa imo mga apostolas, ang kalinaw ibilin ko kaninyo, akong kalinaw ihatag ko kaninyo. Ayaw tan-awang ang masala, kundi ang pagsalig sa imong simbahan o sibo sa imong kabubuton, hatagi kami sa imong kalinaw o kayusa. Ikaw nga buhi ug hari hangtod sa kanturan. Amen. Ang kalinaw sa Ginoo sa kanunay manaa kaninyo. Manausap kanimo. Karon ito pakita ang timaan sa atong panalig sa unay, panagdait manaa kaninyo. Rosario ngauna nawakan sa mga sala sa kalibutan. Kaluy kami, hatagi kami sa kalinaw. Kini mao ang kordero sa Dios nga nagawagtang sa masala sa kalibutan, bulahan ang tanan nga gidapit dinhi sa iyang panihapon. Ginoo, dili ako angay nga makalawat kanimo, apal pamulong mo lamang ug mamaayo ako. O Ginoo, kining Eucharistia timaan sa kayusa, makapadangat unta dinhi sa mga simbahan sa matuod nga kayusa ug kalinaw. Kini ang gipangayo pinaagi ni Kristo among Ginoo. Amen. Ang Ginoo manaa kaninyo, Manausap kanimo. manalangin kaninyo ang Dios nga makagagahom sa tanan, ang Amahan ug ang Anak ug ang Espiritu Santo. Amen. Ihalad na ang misa, darang kalinaw ug gugma ni Kristo. Salamat sa Diyos. Salamat sa Dios.